Hello, mabungahong kapunon mga igsoon. Live ta, pasensya na wata ka live ganina buntag kay blackout dire igsoon, no? So, schedule sa blackout ganina, nag-start og 6 a.m. to 1 p.m. So, mao na nga karon ta nakalugar og live igsoon tungod kay karon bag-o pa sa din balik, no? So, and yesterday afternoon wala ta ka live. Nag-live ta sa atong cottage service gabi pero mao lagi. Dili jud parehas ni ba tungod kay busy yesterday since Sunday. Unya karon igsoon praise God kay gitagaan ta gigayon sa Ginoo nga mag-live na sad, no? After ani lakaw na pud mi igsoon pero ni dalikyat jud kay igsoon kay gusto ko nga maghisgot sa pulong sa Ginoo. Amen. So shout out Sister Irma Marie Magsayo, watching from Dubai. Watching from Davao del Norte, George Bagares. Okay. May hapon sa Brad. Igsoon. Thank you for watching. O, mag-kuhan sa ko igsoon na, mag-share sa ko ako sang i-share atong live. Yeah. Kumusta day mo day igsoon, no? Ako nagaampo kanunay nga naamo sa maayong kahimtang, maayong panglawas, no. And then gitagbo sa Ginoo yung mga panginahanglan labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. And as always, I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. And don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone. Shout out to Sister Anne Marie Copper from Australia. Sige, nigtanaw na to and from watching from South Korea. Brother Rans Pairat. Okay? Thank you, Igsoon. Okay? So, anyway, mag-share sa ko Igsoon, no? Okay? Mayong hapon, Pastor Nitz Galaw. Okay, thank you, sister, for watching. Praise God. Ariel de los Ristang, thanks for typing at followers. Okay, so, mag-share sa quick zone. Marilu Matabilas Dahan, maayong hapon Pastor James, maayong hapon sa Digsoon. And Sister Jorisil, maumni nag-message nako. Mariano Gonzalgo, maayong hapon Pastor James, watching from Negros Oriental, Dumaguete City. Okay. Thank you, sister, for watching. Okay, nakas akong prayer. Okay, so ako sang i-check kung naka-share na ba ko. Alright, so done sharing, Igsoon. So again, kumusta mo na, Igsoon, no? Praise God. This time we have 54 viewers and salamat dahil sa 183,000 followers o mabungahong Kristoano. Praise God for that. So salamat sa Ginoo nga gipaabot ta sa Ginoo ana nga kadaghan sa followers, Igsoon, nga even though this time nowadays lisod ka magkadaghan og followers, bashers noon magkadaghan once ang imong i-share pulong sa Ginoo. But praise God kay taliwala sa mga gamay ra may nang bas gyud nato, no? Gamay kasagaran majority nato ganahan gyud nato, no? So pero mao lagi sa panahon magkaron sa social media ang dali mag-trending, dali mag-viral kana gyud nang mga kabalo na ta, kanang mga malingaw sila, ang uban mga laway bastos,
mga komedya, murag mga binuang, mga kabuang nagali nga dili siya makahatag og moral, maayong pagtulunan sa mga kabataan. Mas dali na siya mag-viral nowadays unya. Walay bashers, no? Mao na nga grabe ka maayo ang Ginoo igsoon. Kinsa may magtuo nga ingani naabot ta sa 183,000 followers ug mabungahong Kristohanon kung wala pa si Lord nag-uban nato. Di ta mo abot ani, no? Grasya og himaya sa Ginoo tanan igsoon, no? This is for the glory of the Lord. Walay na isa na pataas ani bugtong ang ngalan lamang sa Ginoo. Good PM Pastor watching from Tagum City. To God be the glory from Sister Elisa Cagas Hahala Palay. Okay. And to Sister Ami Amor Bagares Gabutin siginig tanaw man gyud siya. Sister, God bless. Ayaw pa apikto sa mga basher. Yes, igsoon wala ta na apikto na ako. Mas ganahan ta ang mga bashers may naghatag og dugang motivation nato to share the word of God, no? Yeah, knowing nga grabe ang mga feedback jud nga mga positive sa ato ang page, sa ato ang lives, no? Sa ato mga videos nga daghan kinabuhing na bag-o. Naay mga daghan silang nakuhang pagtulunan, naay mga na-depress, na padung maghikog, wa nalahos og hikog. Naay nga na diri nahitabo sa to. So praise God for that nga nadyo'y impact no mabungahon ang atong gihimo diri ani nga page igsoon for the glory of the Lord. And this time akong gi-shout out ang tanang mga subscriber ani nga page, tanang mga followers, new followers, welcome kay mo ani nga page. This is for the glory of the Lord ato ning tanan. And thank you so much sa ato mga followers nga nag-invite sa inyong mga friends and loved ones to follow our page, and subscribers and uban nag-send og stars. Basta thank you kaayo ninyo, kabalo mo nga wala ko nangayo ninyo ana. But praise God sa inyong gibuhat. And then sa tanan po di ay nga mga wala pa naka-follow sa itong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. After this, sa live na to i-upload na ko ni dito igsoon. Amen. So sa YouTube man god nasa gamay advantage kay mas dali siya ma-save. Mas dali ta makakita dito, masunod siya ba. Kunya kung na wifi, pwede nimo i-save and then tanawon nimo sa dapit nga walay wifi, no? So mas kuan dito dali. That is why naghimo tag YouTube channel igsoon kay daghan sa nag-message na kung pwede ba daw i-transfer dito. So mo na naghimo ta dili pa ingon nga daghan atong subscribers kuan pa 100 1,000 plus pa ang ato ang at least bag-o pa na siya igsoon, no? Watching from Hagunoy Davao del Sur, kinsa man ni siya? Bibian Tolero. Okay, shout out sa tanang mga piniriso nga nasa line prisuhan. Ako lang ni siyang i-generalize kay 3 PM lakaw na mi, no? So, shout out na ko ang tanang mga piniriso nga nasa line dapit karon mga dako magamayng prisuhan. Shout out sa tanang mga jail officer, mga warden. Shout out sa tanang mga nagtan-aw karon mga line ahensya sa gobyerno. And sa tanang mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, tanang mga security guard, of course tanang mga kapulisan, shout out Campus Menya Cebu, Tagbilaran City here sa Barracks diri sa MUA, and shout out sa nako among mga hepe diri sila si Chief Newes o Chief Batuan diri sa province section, and of course hepe na mo diri sa station nga naa ako kanunay tan-aw nila, nag-atong, nag-share sa pulong sa Ginoo as their PNP life coach, Chief Amba, hepe na mo. Okay? So, tanan-tanan, igsoon, salamat sa inyong higayon. And Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw, may pagtanaw, mga OFW, mga seafarer diha, mga naka-permanent resident, mga seaman, maayong mabungahong adlaw kanatong tanano. So, salamat ko sa Ginoo gitagaan na pud usab taglaing higayon nga mamalandong sa iyang balaang hulong. Okay? Pastor James, mayong hapon, shout out ko Pastor watching from sa man Kaningan, Montserrat Pilar, Camotes, God bless. Okay. From Brother Joshua Otero. Ganahan ko maminaw ani imo live pastor kay wala kay pilion nga reliyon. Yes, wala tay ko ano niya. Ato nang girespeto de ang mga relihiyon, brad. No. Wala ta kay atong gi-promote si Jesus dire. Okay? Amen. So, shout out from Butuan City, Eleazar Ganade, Permente man. So, we have 84 viewers this time. Ang uban wala pa kabantay, pero mag-start na ta.
Amen. Kay maglakaw meron lagi na may lakaw pa after ani. So let's start. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Knowing that without Him, we are nothing. Dili na to masabtan ang pulong sa Ginoo this afternoon kung wala ang iyang tabang, iyang giya, iyang lamdag igsoon. Amen. So that is why ato sa siyang i-welcome. Atong i-invite ang presence ni Lord this afternoon. Amen. So let's pray. Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this time. Thank you, Lord. Despite of our busy days, busy schedule, but still, you encourage us, Lord God, nga mamati na usab, mamalandong na usab si mong balaang pulong. Salamat kay Ginoo. Salamat nga imong gitagag higayon, laing panahon nga mamalandong sa imong pulong, and nasayod kami, Lord, nga dili tanang tao karon naay panahon. Naay mga tao, ubang tao karon sa lain-laing dapit sulok ning kalibutan nga gusto unta mamati sa imong mensahe. Gusto unta Ginoo mamalandong, maminaw sa imong pulong apan wala sila higayon. But Lord God, kami bulahan, kami Ginoo kay gitagaan minimog chance. So Lord, salamat kayo. Apan sa dili pa namo pamalandongon imong balaang pulong unas tanan susiha among kasing-kasing Ginoo. Kung na kay makitaan mga butang, wala nakapahimaya kanimo kwaa kini pasaylua kami Ginoo, limpyuhi mi Ginoo kay imong pulong balaan kini kaayo Ginoo. And according to your word in John 1:1, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ikaw kini mismo ang among gisgutan, so balaan na ang panudlanan namong nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibukbuk kanamo Ginoo. Tagai mi kasing-kasing madinawaton, mapainudsanon ug andam mosunod sa imong pulong. And Lord, tagai mi kaalam nga langit nun aron among matugkad imong pulong ning taknas ka hapunon. Lord, panalangini ang tanang viewers karon. Bisan asa ni makaabot nga live Ginoo. Kutob sa makakita, makadungog ani Ginoo, makapaminaw Ginoo. To all of the viewers who are watching this time ug sa ang mag-replay ani unya Ginoo. Lord, tuguti nga imong presensya mabati namo. Imong dihog masinati namo ug ang imong lihok sa Espiritu Santo among masinati Ginoo. Ikaw lamang among ipataas Ginoo. Wala mi nagpataas pasigarbo og pundok, relihiyon or any sekta Ginoo. The only name that we lift up this time, this afternoon, is the name of Jesus Christ alone. You alone will be glorified this time, Lord. We honor you. We magnify your name this afternoon, Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay, so this time we have 90 plus viewers. Okay. Shout out Mary. Gooms Mary, thank you so much for watching from Australia. So, let's start so on our topic for this afternoon is about kana bitong I believe each one of us tanan. I know tanang tao magampo. Kita tanan igsoon kasi I know nga the moment nga gusto ta nga natay himuon bitaw, natay plano ba? Magampo kita mananghid ta sa Ginoo, atong itugyan sa Ginoo atong plano, di ba? Magampo ta, muangyo ta sa Ginoo. Unsay purpose? Aron paboran sa Ginoo atong plano or i-bless ni Lord atong plano. No? So, pero mga igsoon, mao ni timan igsoon. Yes, itugyan nato sa Ginoo atong plano. Magampo ta pero at the same time, dili na enough ra diha igsoon. Magampo ta, mohangyo ta ni Lord nga paboran ang atong mga plano, atong desisyon, at the same time magsubay sa ta sa iyang kabubuton. Dili pwede igsuon nga kutob ra ta ampo pero wala ta nagsubay sa plano sa Ginoo. Aside nga magampo ta igsuon, kinahanglan magkinabuhi pud ta nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao na atong topic karon. Again, before we start, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone para makabantay ang ito ang mga friends and loved ones igsoon. Shout out Pastor watching from Negros Oriental. God bless always, Pastor. God bless you more, Sister. Sana Gwen Ramos. Okay. So let's start kay Naomi Lakaw igsoon after this. So, ang ato ang first text, ari makita sa Panultihon 16:3. Okay? Panultihon 16:3, nag-ingon ri ang balaang kasulatan, matud pa ni King Solomon igsoon. Ingon siya, itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ug mulampos ka sa pagtuman niini. Wow. Again, according to King Solomon, the wisest king in the Bible, in the book of Proverbs, or Panultihon, chapter 16, verse 3, ingon si Solomon igsoon,
itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw. And then after that, og mulampos ka sa pagtuman ni ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon gi-remind ta ni Lord nga about sa kana bitong mga plano na to, di ba? Kada usa na to naagi tay mga laraw, natay mga plano, pangandoy, ambisyon. Yeah, laraw na siya igsoon. And then of course, wala magitay ako na ning balik-balik, wala tay laraw para sa tong kinabuhi, para sa tong ugma nga daotan. Ang atong mga plano gyud, atong mga laraw igsoon, ang ato ang mga ambisyon, mga pangandoy in the future, of course puro gina maayo. Og niingon si Solomon karon mga igsoon this afternoon nga itugyan daw nato ang atong mga laraw way lain kun dili sa Ginoo. Amen. Og mulampos ka sa pagtuman ini. So, ang gusto ipaabot ni Solomon igsoon nga ang iyang gusto ipasabot ani is that kung dili nato itugyan sa Ginoo ang atong mga laraw, atong mga plano, ang atong pangandoy, ang atong mga ambisyon, dili ta mulampos. Sayang atong atong paningkamot, atong effort igsoon. Sayang ang atong hago igsoon. Grabing paghago nato igsoon. Ang effort nga atong gi-exert posible siya nga ma-useless kung ang atong gibuhat wala nato gitugyan sa Ginoo. Kung ang atong pangandoy, kung ang atong mga plano, kung atong mga laraw wala nato gitugyan sa Ginoo. Importante nga before making any decision ato sa nang itugyan sa Ginoo, mag-ampo ta for our plans, mag-ampo ta for our decision. Unsa may maayo gyud nga ning buhaton, so mag-ampo ta. Okay? And then sa diyang magsugod na ka og buhat, magsugod na ka og panday sa imong kaugmaon igsoon. Magsugod na ka og pursue sa imong dreams igsoon. At the same time, itugyan nato na sa Ginoo. Ang atong gibuhat, what I mean is, ang atong gibuhat igsoon, atong itugyan sa Ginoo. Ngano man, aron mulampos ta sa atong mga laraw. Kay kung kita-kita ra bisag unsa nato ka maalamon igsoon, bisag unsa nato ka bright, bisag unsa ka taas sa atong experience igsoon, nga nanatay mga agi, nanatay ebidensya nga maayo kay ta mohadala og mga negosyo, maayo kay ta mauni mo trabaho, no, bright kay ta igsoon, tungod kay professional ta, og naa sa tay agi og nakita sad na, no, sa kadaghanan. Pero igsoon kung di nato na itugyan sa Ginoo, bisag unsa nato ka maalamon, kung kita-kita ray nagplano palpak kita, bisag unsa na to ka master na igsoon, bisag unsa na to ka eksperyensyado, kung ato-ato ra kita-kita ray naning kamot, wala na to na gitugyan sa Ginoo, wala na to gi-invite si Lord, wala na to gipasad Dios atong plano, posible at the end of the day ma-disappoint ta, no, masakitan ra ta, ma-depress pa ta, ngano man ato-ato ra man. Mao na niingon si Solomon igsoon nga para mulampos ta, no, mulampos ta sa ato ang musukses ta, no, para i-bless ni Lord ang atong mga plano, ang atong mga desisyon i-bless ni Lord, ato ning itugyan kaniya. In other words, mag-ampo ta. Amen. Before making any decision or samtang nanata sa atong desisyon, samtang naatay gibuhat karon nga para as preparation for the brighter future, itugyan nato, mag-ampo ta. Amen. I-invite na ang kanang meaning anang itugyan nato sa Ginoo atong mga laro. In other words, let's invite the presence of the Lord sa atong gibuhat karon para sa hayag nga ugma, no, mag-ampo ta. Ayo jud di ka pwede imo ra na i-appeal si Lord, i-include si Lord sa imong pangandoy, imong paningkamot aron naay katumanan kini. Amen ba? Kay abi yung mga igsoon, ingon si Solomon dire, itugyan sa Ginoo ang inyong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman ini. Abi nyo maigsoon, posible nga masayang atong paghago, masayang atong mga singot ug luha igsoon nga naningkamot tag maayo pero kita-kita ra di kita mulampos. Para mulampos ta igsoon, atong itugyan atong pagabuhaton, mag-ampo ta, isanghit na to sa Ginoo, atong invite ng presence ni Lord in everything we do every day. Sa atong pag-eskwela, pagtrabaho, pagnegosyo, atong i-appeal ang Ginoo aron mulampos ta. Mulampos means ihatod ta sa kalampusan, ihatod ta sa kadaugan, ihatod ta igsoon sa kauswagan, kalambuan sa atong kinabuhi. Amen. Nga naman, kaya atong manggitugyan sa Ginoo. Appeal man si Lord. Once si Lord appeal, atong gi-invite ang presence ni Lord. Meaning, atong gitugutan si Lord nga manghilabot sa atong pagpaningkamot og sigurado nga atong pangandoy makabuot kay si Lord nang hilabot. Kaya atong magitugyan, pero naalang ko i-reference ni another verse igsoon. Kabalo ba mga igsoon nga dili enough nga atong mga plano, ang atong mga let's say tinguha, mga laraw na to igsoon. In the future, igo ra na to itugyan sa Ginoo. Igo ra ta mo ampo, no? Dili na enough igsoon nga igo ra ta magamo, Lord,
Example nga ni, Lord, ang akong future uncertain. So Lord, I pray nga ikaw na bahala, Ginoo. Akong itugyan ang ugma diha kanimo. Kay nagaingon kay Lord sa Jeremiah 29:11 nga tagaan ko nimo og ugma og hayag nga kaugmaon, Ginoo. Okay? Ingana kita imong prayer. So Lord, ikaw na bahala. Kutob ra ka diha igsuon, sayop na. Yes, aside nga atong itugyan sa Ginoo ang atong mga laraw, atong pangandoy, atong pagpaningkamot, at the same time maglakaw sad ta subay sa kabubuton sa Ginoo. At the same time igsuon magkinabuhi sa tangan nalipay ang Ginoo. The truth is this, bisag kapila pa nimo gitugyan or itugyan ang imong plano, ang imuhang laraw ngadto sa Ginoo kung ikaw wa magsubay sa kabubuton sa Ginoo, dili gihapon na mahimong malampuson ang imong mga plano. Taganti kag verse igsuon. Matod pa diri igsuon sa Salmo. Ganina si Solomon, karon si David ang iyang papa. Matod pa ni Haring David igsoon sa Salmo 37:4. I know some of us are so familiar with this verse and even me. Bisaya lang na igsoon. Ingon diri ang Salmo 37:4 igsoon. Ingon siya diri, pangitaang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong pangandoy. Nay word diri nga pangitaang kalipay. In other words mga igsoon, pangitaang kalipay diha sa Ginoo. In other words igsoon nga himuon na to igsoon nga kana bitong kalipay ang presence ni Lord. Kana bitawng in everything we do, nagsubay ta sa kabubuton sige, mao na igsoon. Mao na ibut pasabutan ni David igsoon, no? Nga gusto si Lord nga kana bitawng ang atong buhaton matag adlaw nakapahimaya sa Ginoo. Kana bitawng ang gusto ipaabot ni David ani igsoon kay ingon man siya nga pangita ang kalipay. Kana bitawng ang pinaka source good sa kalipay sa imong kinabuhi karon si Lord. Naman kay asawa, na kay bana, okay? Naman kay uyab diha, ug naman kay trabaho nga nindot dagkog sweldo, ug naman kay negosyo nga perting uswaga, nya nalipay ka na, di ba? Malipay ta kay nindot ang pangitabo sa palibot. Pero gusto si Lord mao ni nga ang pinaka source, pinaka number one source of your happiness si Lord. Amen. Mo na gipangita sa Ginoo. Once makita sa Ginoo nga siya gyud ang tinuod nimong kalipay, once makita ni Lord sa imong kinabuhi igsoon nga bahalag mawala ang ubang tawo nimo basta si Lord magpabilin nimo kay si Lord ang imong tinuod nga kalipay, dinihatag niya ang atong pangandoy. Yes, nangingon ang balaang kasulatan ganina igsoon singon si Solomon nga itugyan sa Ginoo imong mga laraw aron molampos ka. Dili enough nga itugyan ra mo. Itugyan nimo sa Ginoo atong mga laraw at the same time magbuhat sa kabuton sa Ginoo. Himuon nato nga ang kalipay nato ang presensya sa Ginoo. Himuon nato igsuon ang pagsunod sa kabubuton plano sa Ginoo. Dili pwede igsuon nga nagampo ka, Lord, nagampo ko Ginoo sa hayag nga ugma pero wa kay buhaton, naa kay buhaton. Daghan nagampo karon. Lord, mauni akong gusto, nagampo ko nga sa akong unahan, mauni, unta Ginoo, mahanay ni ang ugma sa akong mga anak. Pero ikaw nga nagampo, naglakaw ka sa pagkadautan. Ikaw nga nagampo, wa ka nagkinabuhi sa pagkabalaan. Ikaw nga nagampo, nagsubay ka sa kangit-ngit pa. Ikaw nga nagampo, wa ka nagpagamit sa Ginoo. Wala ni mo klaruhay mong relasyon sa Ginoo. Do you think tumago na sa Ginoo? Yes, niingon ang balaang kasulatan, niingon si Solomon igsoon. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ang imong pangandoy, ang imong mga plano, ug mulampos ka sa pagtuman ini. Yes, tinuod na itugyan, but at the same time, itugyan na to, kita po, magsunod po sa plano sa Ginoo. Dili, pwede nga, ato ra nang isalig sa Ginoo atong ugma, pero kita, wala naglakaw, subay sa kabubuton sa Ginoo. Ningon si David igsoon, pangita ang kalipay diha sa Ginoo, ug ihatag niya. No? Gusto si Lord nga ang magpagamit ka sa Ginoo igsoon mao imong kalipay. Gusto si Lord igsoon nga ang pag-share sa pulong sa Ginoo mao imong kalipay, no? Gusto si Lord igsoon nga ang pagbasa sa iyang pulong igsoon ang magkamainampoon or in everything you do kanang para mag-glorify si Lord mao na imong kalipay. Then that way ihatag igsoon ang pangandoy sa imong kasing-kasing, no? Dili pwede puro ra ta ampo kun ni gibalik-balik. Mao bitaw maingon ko ampo, amping, abante, ampo ug amping di na mawa. Di pwede igsoon nga sige ra tag ampo, pero di ta mag-amping. Try raw ni be. Pag ampo niya mulabang ka og nay sakyanan, maligsan gyapon kana. Amen. Kuha ninyo. Aside nga nag-ampo tag bright future igsoon para sa atong mga anak or sa atong kaugalingon. At the same time,
magsubay sa tas kabubuton sa Ginoo. At the same time, himuon natong kalipay ang presensya sa Ginoo. Himuon natong kalipay ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagsubay sa iyang plano, pagsunod sa iyang mga sugo, himuon nato ng kalipay igsoon. Once ato nang himuong kalipay, din dakog posibilidad nga ang imong gitugyan sa Ginoo, imong giampo nga hayag nga kaugmaon ihatag sa Ginoo. Kaya nga naman, samtang nagpaabot ka sa imong giampo, nagpagamit ka sa Ginoo. Samtang nagpaabot ka igsoon sa imong giampo igsoon, nangalagad kang matinud-anon sa Ginoo. Samtang nagpaabot ka sa imong giampo nga hayag nga kaugmaon, nagsubay man ka sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay gusto sa Ginoo igsoon. Amen. Dili pwede nga magsigir tag-ampo for the bright future. Dili pwede nga na pero ang ato pong binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Dapat dili ni mawaig igsoon, magampo ta, Lord, ang akong future ikaw na bahala. And this time while waiting, Lord, magpagamit ko nimo. And this time while waiting, Lord, mamuhat ko para sa kay mayaan nimo. And this time, Lord, while waiting for the answers of my prayer, then akong tinud-on ka Ginoo sa pagpangalagad. Seryosohon ako ang relasyon nimo. Mulikay ko sa mga binuhatang dautan, maglakaw ko sa pagkabalaan. Because the truth is this. Bisan pa isong na bersikulo diri nga itugyan nato atong mga laraw sa Ginoo. Yes, wala problema nagitugyan, pero kung ikaw nga nagtugyan sa imong plano sa Ginoo, ikaw nga mainampo, nagampo ka, wala sad ka imong pagkinabuhi, wala ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, dili mahitabo na imong giampo. Kay gitanaw sa Ginoo ang katakos nimo. Gusto si Lord nga samtang nagpaabot ka sa katubagan sa imong pag-ampo. Gusto si Lord nga samtang nagpaabot ka sa tubag sa imong pag-ampo, magkinabuhi pug kang balaan, magpagamit ka sa Ginoo, magkinabuhi tang matarong, mulikay sa binuhatang dautan. Mao nay gusto sa Ginoo. Kita ko no ba mga nagtan-aw ra mga ginikanan. Okay? Ang atong anak nangayo nato. Kaya ato mangisaaran nga anak, bastag maunor ka pangayog bisag unsa. Karon igsuon na honor man ang anak. Nangayo siya bisag unsa nato. Okay? Paminaw mo. Unya, siyempre nakasaad man ta. Pero ang imong tan-aw niya, yes, honor siya kay bright siya, pero bugoy siya na kay mga gisugo niya nga wa niya tumana. Pero na honor siya kay bright man siya. Pero na kay mga instruction niya nga wa niya tumana nimo niya maoy hinungdan nga wa ka nalipay bisag na kay saad. Di gyud na nimo ihatag. Amen. Kay para nimo di siya deserving ingana sad si Lord. Bisan si Lord na ay saad nga ang atong mga laraw, ang atong mga pangandoy, ang atong mga ambisyon, atong itugyan sa Ginoo aron iyatang panalanginan ng atong mga laraw igsoon, posible nga dili na mahitabo kung kita nga nagampo, kung kita nga nagtugyan sa atong mga plano ug pangandoy sa Ginoo, wa ta nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Ampo unya nga atong binuhatan nagsubay pud sa kabubuton sa Ginoo. Mao bitaw na ingon dili tanan nagtawag Ginoo makasulod sa kinghirian sa langit. Kinsa man di pastor, kadturang nagsubay sa kabubuton sa atong amahan nga nasa langit. Kay kung puro rata ampo igsoon, nya wa tay buhat, wa tay aksyon, walay mahitabo imong pag-ampo. Kung puro rata ampo pero wa ka mo biya sa kangitngit, nakay gibuhat nga karumal-dumal sa mga mata sa Ginoo din, ampo ra ginataman hangtod karon ampo ra na. Dili na matubag o dili na matuman. Kay ikaw mismo man wala man ka nagsubay sa kabuton sa Ginoo. Again akong balikon, di mawa ning ampo og pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Tanawa. Kay kung puro ra ka ampo igsoon, nya wa kay buhat, sama ra na nga ingani ka. Lord, tagay kong maing panglawas, pero di ka mo undang og panigarilyo, kusok ka panigarilyo. Di ka mo undang, sige tagay, buntagay, palahubog ikang dago. Unsaon paghatag sa Ginoo maing panglawas? Sama ra ana. Ambo kag maing panglawas, likay pod sa makadaot nga bisyo. Ang tinuod mga igsoon ng Ginoo, perminti na mo tabang. He is willing to help us, but tabangi imong kaugalingon. Ana ra na igsoon. Listen kayo, Lord, tagay kong maing panglawas. Lord, tagay kong maing panglawas, pero ikaw, gingnanan ka sa doktor nga. Sir, ma'am, bawal ka o ka ng mga tambok ha, kay mauni high blood ka. Ayaw palabi aning mga ay kay diabetes ka. Pero nagtuman ka, pero but still, you're praying for good health. Sa yup na igsuon. Nagambok ang may panglawas, subay pod sa balaod sa Ginoo. Kaya ningon na balang kasulan, kung unsay mong ipugas, maoy mga nihon, Galacia 6:7. Amen? So, bisan pag nagambok ang may panglawas, pero nakagitanom, makadaot sa imong lawas, patay kaya po na. So, unsa? Ingana na igsoon. As what I have said, according to King Solomon, itugyan sa Ginoo ang inyong laraw. Itugyan sa Ginoo ang inyong pangandoy, inyong ambisyon, o mulampos ka sa imong mga laraw. Pero mao lagi na atong itugyan sa Ginoo atong future isalig. At the same time, magsunod pud ta, magbuhat tag mga butang nga nagapamaya sa Ginoo.
Kay dili gyud na ihatag sa Ginoo unsa man ilaraw nimo kung ikaw pod badlungon atubangan sa Ginoo. Apan kung imong himuon, atong himuon nga kalipay ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Atong himuon kalipay ang presensya. Atong himuon ang kalipay ang magpagamit sa Ginoo. Ang moserbisyo sa Ginoo nga matinud-anon. Then ihatag daw niya ang pangandoy sa atong kasing-kasing. Okay? Pangita ang kalipay da sa Ginoo, hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Psalm 37:4. Amen. Tiyara. Kaya ako ning balik-balikon, di pwede, puro rata ampo. Mabito nag-ingon nga patay ang pagtuo kung walay buhat. Sige, kagampo nga Lord. Wala ko kabaw sa akong ugma. Pero ning ingon man ka nga itugyan nako nimo ang akong laraw. Sige Lord, ikaw na bahala. Mao ni akong plano. Okay? Pero sa dang imong gitugyan imong mga plano, imong mga laraw, imong pangandoy sa Ginoo. Ikaw pod nga nagtugyan, wa ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Walay alignment ba, no? Dili gyud na ihatag sa Ginoo imong pangandoy. Ang gusto sa Ginoo igsoon nga sa diyang atong magampo taniya, atong i-pray atong future, atong itugyan niya atong pangandoy, atong isalig kaniya at the same time, samtang ato nang gitugyan sa Ginoo, di nag-expect tag hayag nga ugma nga umaabot para sa tuwa at the same time sa karon pod nga wa pa na mahitabo, nagpagamit ta sa Ginoo. At the same time, igsuon, nangalagad tang seryoso sa Ginoo. At the same time, nagsubay ta sa kabubuton sa Ginoo. Himuon na tong kalipay ang pagpagamit sa Ginoo. Himuon na tong kalipay ang presensya sa Ginoo. Himuon na tong kalipay ang magbasa kanunay sa iyang pulong. Himuon na tong kalipay ang kalipay pud sa Ginoo. Kana bitong in everything we do, we're gonna do it or do that for the glory of the Lord. Kung ato nang himuon igsuon, dakong posibilidad nga ang atong pangandoy, ang atong tinguha, ang atong giampo ihatag sa Ginoo. Amen. Nga naman, na may alignment sa diyang nagampo ka at the same time nagsubay sad ka. Kinsa may imong giampuan? Ang Ginoo. At that time nga imo nang nagpray ka about sa future nimo igsoon. Ang imong mga laraw, imong pangandoy, imong ambisyon, imong gitugyan sa Ginoo ngadto sa Ginoo. Din si Lord pud igsoon nana siya mga instruction. Si Lord na ay balaod. Si Lord na ay sugo. At the same time, nagampo kaniya, sunda pod ang iyang sugo. Sunda pod ang iyang balaod. Sunda pod ang iyang gusto. Amen. Kaysa diyang na-alignment, nagampo ka, no? Ninghangyo ka sa Ginoo at the same time, nagsubay ka sa kabubuton sa Ginoo. Of course, malipay si Lord. Dako kaayong posibilidad nga ang imong pangandoy, ang imong tinguha ihatag sa Ginoo. Again, kung puro rata ampo, Lord, mauni, gusto ko na, Lord, sige ra kag pangayo, sige ra kag ampo, sige ra kag hangyo sa Ginoo. Wa kay laing isod ni Lord, mangayo ko, Lord, mauni akong gusto, pero ikaw, nagsige lang ingon, Lord, maunta niya akong gusto, Lord, mauni akong gusto, pero ikaw, wala nagsubay sa gusto sa Ginoo. Walay may tabo. Sama song gingon, igsoon. Sama ra na nga nangayo kag nagampo kay mayong panglawas sa Ginoo. Pero wa ka mo undang og sigarilyo og sigig inom. Tanduay, Red Horse, Kulapo. Amen. Ang sa may panglawas, anak. Kinahanglan na ay alignment. Nangayo ta sa Ginoo, natay gihangyo sa Ginoo at the same time, magsubay sa ta sa iyang kabubuton. At the same time, maglakaw tas pagkabalaan, mubiya tas kahugawan. Maglakaw tas pagkamatarong, mubiya tas mga binuhatang dautan. That way, ihatag sa Ginoo ang pangandoy sa tong kasing-kasing. Atong mga tinguha i-grant ni Lord. Why? Because nangayo ta niya. Atong gitugyan niya atong ugma. At the same time, nagkinabuhi sa ta nga subay sa iyang kabubuton. Nagpagamit usab ta sa Ginoo. Nangalagad ta niya nga matinud-anon igsoon. In every areas of our lives, nagmatinud-anon ta sa Ginoo. Once ato nang buhaton, sigurado nga ang imong gipangandoy, sigurado nga ang imong gitinguha para sa ugma ihatag sa Ginoo. Ihan ay ipahiluna nga naman, nagampo man ka and then while praying and asking for God, asking for something ni Lord igsoon, nagsubay sa kasiyang kabubuton. Daghan karon igsoon nagsige ampo sa Ginoo. Nganong wala gitubag. Tungod kay kutobra sila ampo pero walang binuhatan, so kuwahi sa kabubuton sa Ginoo. Kutobra sila ampo pero ang ilang binuhatan naas kangit-ngit. Unsaon pag-bless ni Lord? Unsaon pagtubag sa ilang pagampo nga igo ra man sila ning ampo pero ang ilang pagkinabuhi hiwi. Walay may tabo. Apan kung kita nagampo ninghangyo sa Ginoo, atong gitugyan atong mga laraw igsoon at the same time nagkinabuhi ta subay sa iyang plano, subay sa iyang kabubuton, nagpagamit ta sa Ginoo. Atong kalipay ang pagsubay sa iyang kabubuton, atong kalipay ang presensya, atong kalipay ang magpagamit sa Ginoo. Then automatically our desires, our dreams igsoon i-grant na ni Lord. Amen.
i-grant ni Lord sa dihang nag-ampo ta at the same time nagsunod ta sa iyang kabuton. Pero kung puro ra ta ampo, hilak lodlohod sa simbahan, ampo hilak lodlohod sa simbahan, unya ikaw nga nagampo og naghilak og nagluhod sa simbahan, wala ming tuman sa kabubuton sa Ginoo, ayo na lang pagampo. Sayang ra na, prangka. Sayang ra na. Sama ra ka na ingon sa Ginoo nga, Lord, tagay ko maing panglawas, pero wa kaming undang og sigig suyop og syabo, wa ka mo undang daigson og sigig tagay da, wa ka mo undang sa sigig panigarilyo, wa ka mo undang sigig kaon sa gipabawal sa doktor. High blood lagi kayo lagi di galami kay ning baboy, ako ning giampon. Hoy, di na pwede mo. Galatians 6:7 kung unsa imong ipugas mo imong anihon. Once mo ingon ang doktor, bawal ka ni ma'am, bawal ka ni sir, ayaw na himoa. Amen. So as what I have said, igsoon, ningon ang balang kasulatan nga itugyan nato ang atong pangandoy, atong laraw sa Ginoo. Kay aron mulampos ta sa atong mga laraw. In other words, naay katumanan ang atong laraw, or naay bitay let's say breakthrough, or naay kalampusan, naay maayong resulta sa atong plano. Pero igsoon prangkahan ta mo, bisag kapila pa nato gitugyan sa Ginoo atong mga laraw, bisag kapila pa nato gitugyan sa Ginoo ang atong mga pangandoy, bisag kapila pa nato gitugyan sa Ginoo ang atong mga plano in the future. Kung ikaw nga nagtugyan, nagplano, naglaraw, ikaw nga nagampo sa karon, wala pug ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Nagpadayon kasi imong binuhatan nga karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Nagpadayon kasi imong binuhatan sa kangit-ngit. Ang imong binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo, walay mahitabo sa imong pagampo. Apan sa diyang nagampo ta, magampo ta sa Ginoo, at the same time nagsubay ta sa iyang plano, sa iyang kabubuton, dako kaayong posibilidad igsoon nga ang atong tinguha, ang atong pangandoy ihatag sa Ginoo. Ngano man nagampo man ta niya, atong gitugyan atong plano niya, and then at the same time nagkinabuhi sad ta nga nagsubay sa iyang balaod, nagpagamit sa taniya. Ang atong kalipay iyang presensya, ang atong kalipay nga magpagamit kaniya. Tinud-anay ang atong relasyon sa Ginoo. Amen. That way ihatag sa Ginoo ang promise land nimo, ihatag ni Lord igsoon. Ang pangandoy, ang tinguha niya or nimo, ang tinguha nimo sa imong kasing-kasing ihatag ni Lord. Again, ampo, pagampo sa imong plano in the future, pagampo sa imong mga pangandoy, pagampo sa imong mga desisyon. And aside from that, ampo plus subay sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung puro ra ka ampo pero wa ka nagsubay sa sugo sa Ginoo, wa kaming tubag sa tawag sa Ginoo, dugay ra kang gituktok, anak pagamit na nako. Ayaw sayangi imong talento, ayaw sayangi imong hiyas, ako'y naghatag na pagamit na. Mayo kay ka manuldi, kanunsa man ka magpagamit, anak pagamit na nako. Pero wa ka nagpagamit, pero sige kag ampo, walay may tabo na. Apan sa dihang nagampo ka, at the same time mo response ka sa tawag ni Lord, at the same time nagsubay ka sa balaod sa Ginoo, gusto sa Ginoo may imong gituman gisunod, plano sa Ginoo ang imong gibuhat igsoon gisubay, sigurado 100% ang imong giampo, ang imong pangandoy nga hayag nga ugma, ang imong mga hinaguan igsoon na ay katumanan. Kay ngano man, panalanginan sa Ginoo ang buhat sa imong kamot. Ang imong paghago, panalanginan sa Ginoo. Dalhon ka sa kalampusan, kadaugan, kauswagan, pag-asinso. Kay ngano man, sa diyang imong gitugyan sa Ginoo, ang imong pangandoy, ang imong laraw, imong gitugyan sa Ginoo. At the same time, nagsubay man pugka sa kabubuton sa Ginoo. Amen. So naay katumanan ang imong pangandoy. Because in the first place, ning sunod man pugka sa kabubuton sa Ginoo. So igsoon paminaw mo. To all of the viewers this time, wala mo ko kailan ninyo. Wala ko kay balo kung unsay tawag ninyo sa Ginoo. Wala sa ko kabalo sa inyong relasyon karon sa Ginoo. Ning kang aba mo nagkauga or nagpaduol ba mo sa Ginoo. Ang ako lang ikasulti igsoon, kamong tanan diha na mo jud mo giampo. Na mo gihangyo sa Ginoo. I know, I believe 100% nga ang inyong mga pangandoy tinguha inyo na po nang gitugyan sa Ginoo. Why problema na it's biblical. Pero mao na igsoon. Gawas nga nagsigimog ampo para sa hayag nga ugma ninyo. Gawas nga nagsigimog ampo sa kaluwasan sa imong tibok panimalay. Gawas nga nagsigimog ampo sa kabag-uhan sa inyong bana, asawa, o imong ginikanan, imong mga anak igsoon. Amen? At the same time, buhata sad ang gipabuhat sa Ginoo nimo. Ampo unya at the same time tubaga ang tawag sa Ginoo. Ampo hangyo sa Ginoo at the same time subay sa kabubuton sa Ginoo. Himuang kalipay ang presensya sa Ginoo. Kung mauna imong mahitabo nimo igsoon, sigurado nga ang imong pangandoy
ihatag sa Ginoo. Kay niingon si David, igsuon pangita ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Unsa may imong pangandoy? Unsa may imong tinguha karon in the future? Amen. Subay lang sa kabubuton sa himo ang kalipay ang presensya sa Ginoo. Amen. Paggamit sa Ginoo. Ayaw pa unya-unya igsoon. Ayaw padala ng kabisi paggamit sa Ginoo igsoon. Kung imo nang buhaton nga ang presence ni Lord maoy imong kalipay, nga si Lord yun ang the very source, the number one source of your happiness si Lord. Kung makita na sa Ginoo diha kanimo, sigurado nga ang imong pangandoy, ang imong tinguha ihatag sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your message this afternoon about sa mong dreams, about sa mong pangandoy, Ginoo. Lord, I believe each one of us, to all of the viewers this time nami mga pangandoy. Ug ako nasayod nga amo sa nanggiampo ang among pangandoy, amo sa nanggiampo ang among mga damgo, but Lord God, sama sa imong mensahe, Ginoo, yes, pwede mi mo ampo about sa future namo. Apan kung kutob rami ampo, wala pud mi nagsubay sa imong kabubuton, walay mahitabo sa among giampo. So Lord, I pray to all of the viewers this time, Lord God, unsa man ang ilang gihangyo nimo, Ginoo, giampo. Ako sa nagaampo alang kanila, Ginoo, nga mahimo sad silang matinud-anon sa tuman sa sugo nimo. Mahimo sad silang matinumanon sa imong pulong, Ginoo. Ug labaw sa tanan, mahimo nilang kalipay ang imong presensya. Kay sayang ang ilang mga pag-ampo, Ginoo. Hangyo kanimo kung sila nagkinabuhi karon, nawa ka na himuot kung sila ning sukwahi sa imong kabubuton. So Lord God, I pray to all of the viewers this time, Ginoo. Unsa man ilang hangyo nimo, ako nag-ampo, akong gipaluapan kini Lord God. Samtang naghangyo sila kanimo karon, samtang naa sila giampo kanimo, magpadayon sad sila nga mga lagad nga matinud-anon nimo, Ginoo. Dili sila mag-apil-apil sa mga binuhatan sa kalibutan nga wa ka malipay. Kung dili magkinabuhi usab sila nga balaan samtang nagpaabot sila, Ginoo, sa katumanan sa ilahang gihangyo nganha kanimo. Lord God, wala ko kabalo sa ilang struggles, Lord. Kung ang uban ba diri, Ginoo, nga mga viewers nagtan-aw nga naglisod sila, Ginoo, dili sila matinud-anon nimo. Lord, I pray nga mahimo silang matinud-anon, na sila'y kahadlok nimo. Kay sayang ang mga pag-ampo, Ginoo, kung kami wa magsubay sa imong kabubuton. So Lord, himo aming faithful sa imong pagsunod sa imong kabubuton, Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you so much sa imong mensahe. I pray nga kaning mensahe, Ginoo, nga mong nadungog karon, mao ni maka-motivate namo, Lord God, nga the more pagyud mi magpagamit nimo, the more pagyud namo isik, Ginoo, ang imong presensya, the more pagyud namo himuon, Ginoo, nga kalipay ang magpagamit nimo, Ginoo. Tinud-on pagyud namo, seryosohon pagyud namo, Ginoo. While waiting for the answers of our prayer, we're gonna worship you, Lord God, with all of our hearts, Lord God. Ikaw ang number one source of our happiness. Dili among asawa, among bana, among pamilya, Ginoo. Kung dili ikaw, Ginoo, kay ikaw ang tag-iya sa among ugma. Ikaw ang makapahayag sa among ugma. Wala na lain pa. Sayang among paningkamot kung wala ka, Ginoo. So Lord, thank you for your word. Holy Spirit, thank you for your presence. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers this time, walay matago nimo, Ginoo. Tanan dayag sa imong atubangan and every details of our lives, kit-an nimo. So Lord, I pray to all of the viewers this time who are watching, bisan pa man ang mag-replay ani unya, Ginoo. Unsa man ilang problema, mga kabugat, gipas-an nila kabalaka, tanan nga ilang giatubang karon nga naglisod sila, tabangi, Ginoo. Agaka, Ginoo. Unsa may gikinahanglan nila nga milagro karon taknaa, Ginoo. Imong ipadayag ang imong milagro kanila, Ginoo. Imong ipakita, Ginoo, imong kay bulungan ang butang imong pagkamilagroso sa ilang sitwasyon karon, Ginoo. Milagro nga sigun sa ilang gipangandoy, Ginoo. In Jesus name, imong ipasinati, witness nila, Ginoo, that you are the same yesterday, today, and forever. Kung giunsa nimo paghimog dagkong milagro sa una sa imong mga alagad sa Old Testament and the New Testament, imo sa nang mahimo karon, Lord. So Lord, right now again I pray and I declare miracles in their situation right now. Milagro nga sigun sad sa ilang tinguha karon, Ginoo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Ug nining takna among dawaton ang panalangin gikan kanimo. Among dawaton, Ginoo, mga milagro gikan kanimo, mga kahibulungang butang gikan kanimo, dawaton namo ni uban sa pagtuo. Himo lamang ning kapiyalan kasaligan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan, daan pinaagi sa ngalan ni Hesus, nga mo yamong bugtong o personal nga manluluwas. Amen and amen.
Praise God, mabungahong kapunon mga igsoon. That's all for this afternoon. Hallelujah. So, again, of course, this time, akong ibalik tanang dungog himayas, tumbuhi nga Diyos. He alone deserve all the glory. Walay ako, igsoon. Amen. So, siya may angay balikan sa dungog himaya. And thanks for being with me, mga igsoon. And, again, thank you kayo, mga followers. Salamat, subscribers, aning nga page. Thank you so much. And, of course, sa mga followers, I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. And sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe, Freira. Ang link sa atong YouTube channel na sa caption ani nga live igsoon. After ani ako ni siyang i-download, i-upload na ako sa atong YouTube channel igsoon. No? So again, salamat kayo. Ako nagaampo, nagapadayon og pag-ampo sa matag usa kaninyo igsoon nga ang Dios magapanalangin kaninyo tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo, inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. Dili mo basta-basta mo himo og desisyon nga dili ka bubuton sa Ginoo in Jesus name. And of course, I declare and I pray that today dili ni siya matapos nga dili mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Amen. So again, that's all for this afternoon. See you again next time. Basta makalugar ko dungog ug himaya kung ibalik tumbuhi nga Dios ampo amping abante taigsoon. Amen. To God be all the glory. Keep safe, everyone.